Biyag ti tao. Ayan ni Tatang, Nanang. Aday silid. Agid idra. Nasakit ka no tisikat na. Kastaya. Adan sangpit ko kanan na. Linuto di asawak. Ay. Linabasan naklataman dito ayan tiri daw. Para laang manankin ni munding di makan ngawit na. Bay-bay aklatan. Jak panunutin ang tapno awan ti pagsakitan tinakam ko. Ay na, napsuga ka. Kasta ha, mangan kayo iti ado. Tapno napigsa kayo latang. Ket agpaot ti panagbiagyaw. Awan, Marshal. Ang gimday pagbantay lutuan da kiti paborito ka taraon. Italaang manan, anak kalagip ka, anak kaw. Una, tapat-pat ganda ka nga rod, Tatang. Uray ti asawak. Kasta unay ti panangipatag na kada kayo. Apoy adi mo yung kuyog ngay. Adar aramidan na, Tatang. Kaya, ninanagayaw. Hindi kami tekanin na. Ha? Nabsog ka numay. Ay na, Tatang. Aguyak dya po ko yun. Ipatsik ako kumangamawan mo't kwartak. Anya, ay sos. Di ubay bayan tuyak na. Masapo lang may padoktor dagos. Awan mo't nga rod kwarta nga ramatan mi, Tatang. Malam di walit ko di tadruwer ti lamisaan. Taikang kahit ti kwarta anak ko. Ha? Ay na, agyaman ak, Tatang. Thank you, Ay na, sabay ko matagbiag kayo pa itinapaot. Tanakasaysaya at kayo nga ama. Nanang, kita nyo dagit ipakpakan nyo ko ni Tatang, Bantayan nyo ti taraon na. Di unay pagsitsidan iti karne. Natang, kan prutas ti ipakan nyo. Wan, kasta talaga tararamidak, Marshal. Ibagaya, ano diyo kabaalan at aripat tuay. Tada kami ti mga sikasaw. Nawaya kayo apumanaw no ka. Anay, napigsaak pa, Marshal. Masikasok pa'y matya mayaw. Una, taday dinanang may. Taday dinanang may. Pat-pat gan na unay ti ama may. Hangam daksanggasat. Tanatay mo't ngamin ang dagos. Marshal. Nagdigosan ni Tatang? Saan pa'y? Madama pa'y lati panangidadang ko iti pagdigos na. Sige, tasya akong timang padigos. Padigusak, sakbaya pumanawa. Ayan ni Tatang, Nanang. Agdigdigos. Padpadigosan ni ading mo, Marshal. Anya, apay nga damanan da dya, Marshal, itoy. Ha? Agpakalaing man na mga asikaso ko ni Tatang. Paiman. Ay sos. Ay, agapadaman nga tan. Ay na, delikadaw. Apay akundi asikaso ka ni Tatang, Marshal. Ne, dakas aya manong nilo. Amata nga ron di asikaswag. Ay, di kay man nagsinumbata na nakaw. Ay, agtal na ka man, Marshal. Adda ka sa pulam ka ni Tatang ko na ma. Iso akundi asikaso ka man ay. Tanangin mo ti panagsasaom. Kunam mula sino ka nakatanukan nga agsasaom, manong. Saan aga po, tayo inauna ka ngam siya, kat pagsasawan naklatan. Kitpud numit nga rin. Agin sisingpit ka ni Tatang. Tadda kayat mo kan ko na. No, ramid mo. Di mo ipulagid kanya. Ay, naunay kayon, aya. Gusto na itan. Di kaya gapa. Kahit inalam man amin na pensyon ni Tatang. Sa anak arupat kwarta. Inikakla iti pagpatsik up ti anak na Milo. Makitam. Awan man nga ro din Inibos mo manan tay pensyon ni Tatang. Saan? Adapay na batay. Nan, ikandak man nga ro. Pangusaram, Milaw. Ako Awan bagas may. Awan ka nang dagiti apo ko yaw. Sige, tamang tedak iti gatang mo iti bagas. Agyaman ang Tatang Ala, umay kayo. Taintay agpainit iti jarubayan. Alalayan kayo, Tatang.
Nagawid ang dagiti anak mo, Mondeng. Wan, Roseng. Inibus daman ng tipensyon mo. Dapat na bate. Masya anak mo ngamin kadagi dyan anak ko. Awan trabaho da. Bulak-bulda mo ngamin idagis eskwela da. Iso asanda nakaturpos iti panagadal da. Adumot di tati mabalinda pagtrabahuan nga uray sanda nakaadal. Mabalinda matag construction no talaga kayat datag trabaho. Ay, Namnamaan da nga minti pensyon mo, Mondeng. Kasla isudan tag pinpensyon tatunggal maalam ti pensyon mo. Umayda mo tadagos tito'y balay. ay Allah, pasensya am latay da. Aw-awaten talatan ta kasi damot. Basta mangibati kay ti para iti agas mo. Kan bitaminam. Wan, adda. Di ka matanagan, Roseng. Nooman arami damita maray, mapan kay balay da tatang. Oh, apay, anyat ko ak ijay. Ang kaasikaswen. Tilutwa miti ka rin na. Itimplam iti gatas kanda dumapay. Apay, saanan ang kabaulan ni Nanang tagluto iti kanan na? Baybayam ni Nanang. Dakdakkel mo't lang ti karbangan tayo ang mga sikaso ka ni tatang. Taamamin day jay. Yung ni Nanang. Syuman na kamlaan. Wan ang nagkasardamat. Asawa Basta na si katimapan ijay ta sikaswom ni tatang. Tanay, dandani man ang ti pensyon na. Amangan no unaan da tatikabsat ko. Kunti asawa na. Marshal. Alan, agrobot kan, tamapan kan. Sige nga, Rod. Lola, nangagkaw ti imbaga ni tatang. Iso nga umay ni Nanang dito'y numadamdama. Roy, apaw. Saan nakaakay kayat ni tatang ko? Ala, baybayam ni tatang mo, apok. Di mo ikan kano dagiti ibagbagana. Saan mo akaguran ni tatang ko? Nga uray kas jeti ibagbagana, Lola? Saan? Ala, umay ka man kit di ta isuro nakmanan nga ag-cellphone, apok. Agdengag tamanan iti drama ijay YouTube. Tamangan no andamanan baro nga upload ni Manang Bianang. Naadik kayon nga agdengdengag ti drama ni Manang Bianang Lola. Wen nga Rod, day tamit lati libangan men kan ni Lolo, apok. Nanang, apay day ta silpo na nakaabay iti ulwanan ni tatang. Ay kwa, agdengdengag ni tatang yu iti drama, Milaw. Unay kayo matay. Ikatin nyo dito ulwanan na. Ay, dapat manlada ito yan. Nay! Ay, apay nga inidep mo nga, Milaw. Napig sa ti radiation di cellphone. Makapasakit ti kasta. Yak unay mangag no adayo. Nanang, di yu yasidag ti cellphone ka ni tatang tamaday. Ay... Wala, ingkay jayay. Tapadigusak ni tatang. Nagdigos akaon. Pinadigos nak ni Maray. Ha? No kasta, imay dayjay nga ipagaw? Wan, dapay di kusina at aglulutaw. Ay, sana mabalay. Pagpakalaing na kita nga, may kundiloto dito. Ay, pagawitin nyo. Pay. Ay, sana tao may nga ron maumilew, di ipagmaw. Saan na mabalay? Tadiyo lamaw, ti pampanunutin na kita tataw. At dala kaya da kita. Iso akong ditulong da kada kayo. Nan, tasyak ti mapanagluto. Umanaw ka maray. Panibakit ko, ti umay agluto dito. Ha? Sip-sip kayo kay di, ang agasawa. Ay, kukwa. Ay, di ka nagsaw. Basta pumanaw kan. Ta ituloy ko, ti agluto. Walan, darasem! Wan, bayaw. Dagitoy ti ipakanyaw kani tatang. Prutas. Sana baling agbisin kayo. Basta saan kani tatang. Ha? Pakanan nyaw iti nasustansya. Tapno agpaot pa iti biyag na. Bueno, nabannog kayo na mga asikasaw kani tatang. Ibagayo lang Pasublatan na kayo. Itulod kayo, najabalay ti anak yaw, nanang. At damot tay anak yaw iti imo ng asawa yaw. Sana ya. Mabalin nyo ti mapanagnay di jay.
O niya, kayat yung tagawid di jay. Okay lang ka da kami. Da kami, di mga sikasaw kanitatang. Taamami kat nga raw. Kabailak pa'y mo't nga si kasun ti amayaw. Isojak panawan. Nay, apa nga taguyak kayo tatang? Ay, nasumron sa mantiangkit ko. Nanang! Nanang! Apay Marshal. Ano din pakpakan nyo ka ni tatang aya? Kaya't yun sa mga minamatayan ni tatang. Ano din pakanyaw ko na? Nagpagatang kami ni ti ice cream mitay. Tama ka pang pangangkanaw. Ay na, makita yun. Amuyo ama iparit kan kuha na tikasta. Nga pinakan mo tikasta. Ay, Di moong taninanang matabasol ko. Pinilit ko ngamin. Di na ko may gatangan ng ginungtak. Tama ka pang panganak iti ice cream. Ure ka sa no ti panang pilit ni tatang kada kaya. No amuyo apare. Di yung igatangan. Nawatan nyo, nanang? wan Marshal. Nya, matikasta. No agsakit ni tatang kat ma-ospital. Gastos manan na. Ay mala, saanan ang maulit. Rumpang lang. Tani, dakkel ti may tultulong ni tatang kada tayo. No di yung mataripato ana imbag ti amamay. Nasaysaya atla pumanaw kayo. Aniya? Agawid kayo ni ti balay ti anak yo. Tandamot anak yo. Di da kami ti mga sikaso iti amamay. Ay, nadinak po ang panawan, Roseng. Kapsutak no panawan na. Hindi ka matanakan. Aginggat ka ba alak, di kanto panawan. Taipat patag kaunay nga asawa. Oray na uyang dagit anak ko kan ka. Mundeng. Ipagpagapukan ka. Iso apal palabsaklat tandang iti mangmangag ko kadakwada. Madetirik na ka. Kasla kayat ko ti maturog. Ala ka ti turog mulatan, Mundeng. Maturog ka laang. Tawam mo't aramidam. Aginana ka. Apay atunggal umayak dito'y balay kat nakaturog ni tatang. Diyak nga rod amo, Marshal. Maturog lat kukuan na. Nay, adan sa amin pa kanyo kuha na. Iso at turog na kanayon. Una, sinabidungan niyaw. Ayunay kamatan. Nagalas matipang ipagpagarupan nyo kanyakaon. Saan kumamadagasta? Nagsangitan nyo ay. Napaisuan kayaw? Ay pantayo lang nga ni hospital tamayaw. Ay, gastos manan. Ada pangusarak iti pensyon ni tatang. Anya na jay? Nagtaod iti silid ni tatang ti kanabtuog. Inka kitaan, Marshal! Linibasan nakmatan. Mundeng! Nakamin doon, dagnard dito eh. Lalay nga nyo ngayon manong milaw. Nakamit yagnan dito eh. Imbaga ni tatang dayta. Ayag kala ka, Marshal. Siyak, tinaw na. Isu asyak, timang tawid dito eh. Naala yun nagititawid yaw, Marshal. Milaw. Di yun almanan ti balay. Urayan niyo amatayak, sayon to almanan. Ay, basta. Kukwak na ito yung balay. Pumanaw kayon, Lola? Wen, agawid ako ni Jay balay ti anak ko, apo. Kasad nun nga ito'y balayo. Ilako kon, saan nga amo ni tatang mo? Iso nga agaw-aam, tulungan nak nga aging pakit ha pumanawak dito yan, wen. Wen, Lola? Nagpensyon kayo, nanang? Mangtad kayo man iti kwarta. Ada karbangan may iti pensyon day di tatang. Ay, Tiko na yo, may tarayanda kami. Inla ko yung lang arudon ti balay. Yimot yo pa iti pensyon day di tatang. ay, sumrak kayo adwa dito balay, ta dito unag ti pagsaritaan tayo. Ay, sanay. Dito yan, nanang. Ala, mangtad kayo iti kwarta. Tamo ka naawat yon ti pensyon. Marshal, Milo, kagudwala ang di maalala ka pensyon. Saan na nakas iti sigod adakal? Uray pay, mangtad kayo iti bingay may.
Taamami ti aking pensyon iti dayta. Dakdakal ti karbangak ta asawak day di amayaw. Ingkasarnak ni tatang yaw. Ha? Nagdadakkalan kayo akarnay. Ngumday talag namnamay ti amoyo nga ramidan. Day talag daw dawat ti amoyaw. Agtrabaho kayo. Agruam kayo matan. Ha? Ala, pumanaw kayo. Tano di kay pala pumanaw mga yabak iti pulis amang tilew kada kayo. Mabalin kayo nga idarom iti kastangar aramidan yaw. Sinalbag kayo. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Insurat ni Jenna Almoite, Agiyaman Kami. Manang Biyana! Hello gagayam, kumusta kayo manan? Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Baro manan nga episode ti may sagot ita kada kayo ngam. Sakbay na, at dadagitay tattaw ngagtaktakaw iti videos tayo sa danto i-upload kadagiti channel da. Madamamat kit din ti proseso ngam dawataklat tatitulong yo amang i-report kadagita no bilang makita yo gagayam. Tay kunada nga rodan awan madi nga aramid a pumaot wenno agbayag. Addan tulat ta pagpatinggan dayta. Iso asika ngagtaktakaw iti video sardangamon dayta nga aramid. Manipod kinikabsat bagbag san na pudno nagan tintay drama ita. Kastoy man ti kunani kabsat bagbag. Dirman ang biyanang. Adaman met kapadasa kakayat ko pa'y drama ken ka. Kapadasan namang tadlinglingay, kan mang tadadal kadagiti padak ngagdengdengag. Gaputan na bannog kan naumak ngagtrab-trabaho iti daga. Nagsapulak iti sabalya pamataudak iti kwarta, ket iso ti panag-ahentek itagduduma. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Bagbaglakay, nakitam tay kabarbaro ang motorsiklo ni Uncle Danilaw. Ne, adda ya. Kaano ang gimata? Di kalman. Impartyan na kanong rod iti babaw eh. Anya? Ne, imbag man ta nakagatang iti motorsiklo na. Buen. Tay naganan siya na kanaw iti naglakwan na iti lugan day chay. Di ginatang na alugan. Sana inlako iti nangingina. Wen. Mayat gayam ti agbay ensel iti lugan, lakay. Wala. Sayang. Namuk kumamot agmaneho. Kanan agmikani ko. Mayat kumatikas dya ang negosyo. Diyak to maam mo. Ultimo agmotor, diyak am mo. Mas dawa mo nga mingking ka ah. Pati agbisikleta di mo payam mo. At iwan ka pa mo kababae ha. Kit ka sa mga kasuro gawa mo motor wano bisikleta lang ko ma. Wano agiskwila ak sa iti driving bagay. Anya? Ay na, tumaktak day talakay. Nagadua trabaho iti talon. Ay, agmula ka kidi. Awa mo lalugan mo. Katuladik nga rudmot ni Uncle Danilo nga ag-ahinti tilugan. Ay na, baybay amon ni Uncle Danilo. Taparakan ko na day ta trabaho. Taalin niya na ti kakasta. Nalaing nga agmaneho ken nalaing butlaeng a mekaniko. Iso kasta ti bagay na ang negosyo. Nakapapal ka mo't Uncle Danilo. Mayat gayam tagbaling ahinti tilugan na niya. Dakkel mo gayam ti matubod ita. Ay, wala abagbag. Ngam, depende. Iti mailako malugan. Tsamba-tsamba lang. Sayang. Namok kumamot tagkilatis itilugan. Kaya't kumati ag-ahintay. Diyak tumaamot ag-repair kan agmanihula kumangkal. Kat saan matla alugan ti mabalin apag ahintian ka na kan. Ado, kas kumay ti balay. Dingwan, kan dumabay. Ha? Ayuna na. Padasag samot ti ag-ahinti iti balay May mayat manan akan-akan. Dakdakal ti mapursintom dita. Aya. Alaman, padasag man anggal. Wan,
Pataasam kita'y. Mala, intay mga nan bagbag. Nakadasaran ti taraon. Bakit? Ilakok sang tainuang ko. Anya? Apay nga ilakom ngay. Anya to saram nga agaradon ngay no ilakom. Manyakon, nauma akong nagtalon. Anya? Aggraduar akong nagtalon. Paggraduar akong tibagik. Bakit? Anya? Ay, apay ngay. Anya taramidom nga rudan no di ka nagtalon. Agahinti akmatun Tuladak na uncle ko. Kaya sano nga agahente ka? Kadi mo maamutag maniho. Abay, lugan ayalang ti mabalin agatangan kanila ko. Mabalin mo ti agahente ti animal. Anya? Iso nga ila ko kung tinuang ko bakit. Tapagpuo na kidding agahente. Lalako kung tinuang ko bakit. Iso nga nakitaan tay laklako da akalding kanya. 5 akalding na gijay. Masikog da kano amin. Iso asurtek no matawarak da ijay. Igatang ko tay naglakwak itinwang. Ay ala. Lalaing nga ruti agahinti tanay. Binaybay amon jay talon mo. May matikas sa trabaho bakit? Nalaglagan na trabaho. Instant money pa Ala nga rod. Inkan. Tapno makaawid kamutlaang nga dagaws. Gumatang kay ti Kaldeng, Uncle Danilo. Nay, adaya tarakan mo Kaldeng, bagbag. Adanggal, kan anak. Sagtudwa ti anak da. Inla ko kung tinuang ko. Padasik man mo ti agahinte, iti animal. Kaldeng ti ila ko kita. Ay ka, wala. Mayat ti agahinte. Nulakit di talisto kang agsapol iti ilakom. Gatang maroden ti lako akalding ang gala. Diyak pa'y magkasapulan ti Kaldeng. Ibirok mo pala iti sa balay, kanakan. Kumusta ngay lakay? Naikontak mo, dagitay lako. Awan magumatang bakit? Matanagan ako. Awan pagpasturak. Kumutong adagi di Kaldeng. Ay kat ano sampay nga isa katyan Anya ngay, talaga akasta Ano, sti aglako. Noong pala gumatang bakit? Parchik amin yung lagi dyan. Anya? Kahit si daan amin, kasta? Saan Ilakok ti per kilo Isurusuro ko. Ay na, ano sampay laeng ayuray no at gumatang. Ta mga no utaangan da. Awanan ti pagpuunam. Ay wala niya. Mala, ikontak ko nga ron. I-post ko iti social media. Bakit? Ay na, nalako kong dagiti Kaldeng ko. Ha? Ay, nasayaat Inkas da amin. Wain, may sa tao tinanggatang. Adda natubo akin si Mel, bakit? Aya! Ay, nasayaat unay alakay. Kahit anya sumaruno agatangam ngay. Kumpurme, agbiro kak, bakit? Apay nga agberberok kay tibaka, bagbag, barok. Pagberdyam. Sana na, tarak na. Adaan mo yung alakaw? Mawamutyam mo. Padasim man timapan ija bagatan. Taamangan no adala ko da ijay. Sapay na panuga ko na magmag na. Kuna ko na dapay latay bakayo, nana. Talon sa dagitay bakayo itay. Wan, talo, nga mawanan, Pinartik ti may sa di birthday. Hagasim man, birthday lang, ng baka ti pinartiyaw. Ay, wan tapno maramanak pa'y mati karnena. Kitay duangay, inla ko yaw. Ay saan? Pinartik idi kararwa. Kantay may sa. Pinarti may idi anniversary may ti day di asawa. Anyan? Nagsosyal mo tag? Talaga, kasta. Isungaron ngagtarakan katap na dapartam. Sana ya. Sayang ginatang ko man. Nao, di ka mangamin. Agbirbiro kak iti gumatang nga mawamalt. Iso pinartik idan na. At datay may sa tarakan ko dita nakapagaw no kaya mo agatangan.
Anya ataragan niyo. Baka ununwang. Saan? Nangisit na baboy. Umay katanta kitaan. Ay, alaman nga ron, nana. O anya, kursunadam ti tarakan ka. Organic day tajak pakpakanan iti peds. Galyang kan sa bati pakpakang ka. Mala, gatangak nga ron iti 2,000, nana. Ay grabe mo day ta kinabarat mo bagbag. Kanagbalor iti 8,000 day ta. Wow, nang hinaunay, nana. Nagkutong. Takong sapay daytan. Panagkitam lang day ta. Ngamuray na kutong day ta saan at akong. Balasang pa'y ababoy day ta. Nasinaw pa'y lang day ta. Fresh. Sa nagkutong? Kuwan atan ako, Sem. Agday-diet siguro, Ala, gata nga mo ni Teot Somel. Awan, nangina, nana. Sige, agsinabat na iti 2,500. Ay, grabe ka ba ngagtawar. Nagbarat ka magayam. Sige, uray 5 milat na nga rudan. Awan, saan akaya, nana? Nakutong na ita. Kan basay. Sige, uray 3,000. Last price. Mala. Sige man langan. Alamaw. Basta cash mo, Diyak kaya't utang. Nay, lakay. Medyo dakkel mo day ta naghatang mo ababoy. Wan bagay. Naghatang ko iti nalakaday ta. Naalak la iti 3,000. Mabalin ko nga ila ko iti 7,000 day ta. Di ore 8,000. Mabalin. Ay, apagiso. Agpakasar di kumpare minton umay alawas. Inkadamagay. Ang mga no awan pa'y naghatang da partsinda. Ayuna niya. Sige man. Inak ikontak tayo naghatang ko bakit? O niya. Magaslamat lang to'y ginatang ko awasing masinta bakit? Oy na, nagpintas lakay. Anya nga daytoy? Automatic. Wayne, tapnusan ka na mabanog nga gaw-gaw-gaw. Isa ang mula ang timalabaan, agbilag kan tulangan numalpas. Sana balay, bastante mo, tidanong tayo. Oy na, nagmayaton ngay. Hinaimbag man, tagimatang ka itikas to, hilakay. Anyat sirbiti magangganan siya kiti panag-ahintik ngay, nujak igatang. Ay, no kasta. Naganan siyam, ting gatang mo dito, Wan bakit? Ada man ang gatangag anwang, 2 anwang. Ilakok tumanan itinangin ngina. At danto man magaran siya kaon. Anya ti kahit mo gatangan tanong sumaruno. Ay nalakay, uray di ka pala gumatgatang. Urnungan takit ti kwartata. Ta pagpatarimaan ta dito'y balay. Malang araw. Sikat ti makamong, bakit? Oh, ikan kayo ti pagmirindayaw nanang. 2 agasot day ta. Ay, may taman pa'y nga ikan nagiti kwarta ka na ko. Wen, taramanan nyo mo ti ganansya ka. Kas ahintay. Ay, mayat sagi ititikita mi ti dayta, anak ko. Medyo, nanang. Adama ta. May mayat ti kas trabaho, ta nanamnam ay. Nag-graduate ako nagtalong. Ay, anya? Ay, kasanaon dagiti mulam. Awalin na. Nataydan. Nagpudo mga amin tagtrabaho dya talon. Makaumakan, makabanog. Anya? Kat mayat nga raw, tikitam di taa pagsapulam, nagkaw. Mayat ananang. Instant akwarta ko naman. Lakay, adamanan baro alugan ni Uncle mo Adanilaw. Aya, kano aging matang? Iti na minsan sa akalman. Inla ko na di sigod alugan na. Gimatang iti na pimpintas. Aya, ay boy, manute urnong tan. Umdas nga tan nga igatang tayo ti tricycle. Kunak man, no urnongan ta, pagpatarimaan ta iti balay day jay. Agurnong tan to iti sabali bakal. Gumatang takid din iti tricycle ta. Tapno adamo service tan Anya?
Nakagatang ka magagaya man iti serbisyo kini baka mo karaan. Wala hanggal. Abay, sigala kabailan natin gumatang iti serbis. Ha? Kabailak matanggal. Ure ahinti aklay tinuang kas kada bakbaka. Kawan mo na. Awan mo mangibagpaka di mo kabailan ti gumatang iti serbis mo kanakan. Mayak hindi tadan serbisyo. Apay. Amom ayat agmotor pagbag. Agpraktisa ka hanggal. Agsuro ak. Nalakan sa laang mit amasuro. Awan! Nalaka. Basta lagi di interesado ka. Nalaka laang. Kanakan! Bakit? Ilakok ti tricycle ta. Tagumatangak iti 4 wheels. Anya? Aday gatang mo ya? Nangina mo ti 4 wheels. Magurnungak Mabitak lang makaurnong. Basta gagatak ngagbirok iti ilakok anwang. Nga payaya, kas laganat ka amaadaan iti dugan. Umapal ka kina uncle mo anya. No kabailan na, di kabailan tamay. Makitam. Talaga di mo kaya ti agpaatiw kini ulitug mo. Apayaya kas ta ka. Napipiya ka ni uncle mo tasigo dun nga adu ti kwartana. Ta nabayagan nga ahente ti lugan dayjay. Inot tulad ta makaurnong ta Di ka ganat nga agpaado iti kwarta. Kaanon tupay bumaknang tangay no kasta bakit? Masapol nga agdubli kayo dak. Tapno umado adagos ti kwartata. This drama is owned by Jenna Almoite Drama YouTube channel. Maturog kan bakit? Dadaman pa panakbet. Agay-ayab diya kumpare ki balay da. Madama ti shot da. Rabien, lakay. Di kan humpan. Arak tumo lang ti gagaraom ijay. Italahaeng. Kan adda mapanggo kita na lako anwang. Sige mapana ko. Uray di mo ilaktiri daw. Tapno di ka malisturbo no sumangpeta. Da ka mo gaya man, lakay. Kasangsangpet ko bakit? Agpulisak pa'y. Anya day jay? Kalding mait kan nuwang jay agun unay. Wait, ginatang ko. Ilakok no bigat. Addan na kontak ko apang ilakwak. Na, akin kukwa ka dagiti ginatang mo ngay. Tay kumpare ni kumpare. Duanwang kintalo kalding. Na, nangalaam nga iting gatang mo. Inkas mo. Wala. Tinawarak itinalaka. Iso binayadak. Nangalaam iting bayad mo ngay. Kaada mo kanyak ti kwartata. Ha? Ay, kwa. Ay na, di mo na awatan dyan bagak aya. Kunak, inutang ko. Ta, bayadak to nubigat. Iso nga itid mo kanyak ti kwarta. Ta pagbayad ko nubigat. Ha? Napintas ba't to'y nagatang yu alugan yu Rona? Kaano ang ginatang yu na ito'y? Idi kalman, uncle. Ilako ka din ni bagbag na ito'y. Ala, saan, uncle? Lugan na ka, no? Aya. Pagsuswertin sa tikan na kakiti panag-ahinti na Ayan lang ay. Kanayon mga wan dito'y balayaw. Diyan madandanon dito'y. Rimwar manen uncle. Nagbirok iti ilako na. Talaga nakasuraw nga ahinte jasawang balasang ko. Maya magindi unaan nyo kumaapatarimahan ti balayaw. Tanay, narukupsan ti bubong na. Isungarod mo ti ibagbagak ken ni bagbag, uncle, ngam di namot kayat. Maudin to ka, no? Itulin mo dito kwarta bakit? Naglakwak na ita. Ala, nagadon? Wen, naglakwak itilugan da ita. Nangalaam nga itilugan ngin lakom lakay. Lugan ko Asino pa'y kumangay? Ginatang ko nga raw. Sa ako mo ilain lako. Anya? Mabila nga. Hello, Buseng. Uwan, boss. Itama lang. Bye. Lakay. Asino day di abuseng? Jay, bus ko iti bayin sale bakal. Anya? Ay, di ka maaw-awatan. Apay, adan aya boss mo?
kunak man nubos mo ti bagbagay. Ket busmi ti bagbagimi Sige tarumara. Inkam agsapol iti maila ko alugan. Anya, napnek kay tintag ko bingay mo ako rata pare. Wan pare, napnek ka kitis to. Nambibit gayam abumak nang nukarnap ti ila ko. Wala, tasaan na masapol ti poonan. Agsaga na ka. Tagdamanan operasyon tayo, no rabi. Wan busing. Saus. Ada ka no mapukpukaw anuang kan kaldeng iji amyanan. Malasang ka. Dalawa kaldeng kan dua anuang. Ha? Ala, kano pa inanang? Hindi pa ila kano na panalawas. Anya? Sapay naglako nila ka iti dua anuang kan talwa kaldeng iti last week. Anya? Nangalaan nangay. Mabit lang na nga. Hello, lakay. Rona, adang di si presento. Natiliw kami. Anya? Apay? Nagkarnap kami tilugan. Anya? Bakit? Jacket ni mabalod. Tulungan na ka magaruar dito. Gunggo naman! Nagkunan namin na makikapang kahit iti ang grupo. Hindi kung kunam. Ngam karna parmat gayaman. Ngayon bakit? Nailaw anak. Ay, nagmayatan di pa nagahentem itinwang kas kadabaka ken kalding. Ngam binaybay amat. Sa bali ti sinarek mo. Dakdakan mo nga minti kita tilugan. Sikapay gayam kanutin ang takaw iti mapukpukaw akalding kenwang ijay lugar tayo. Lamon dasak bakit? Katuan, iso nga agrurutap ti kasom ita. Makamuka. Anusak ati mang balon ken ka, ngamne. Jak maikari nga on time ti panagbisitak dito itani. Masapol nga agtrabaho akon. Iso busy akton. Rona bakit? Pangasim ka tiya. Di nakisuksukat kabayatan ti kada dito'y pagbaludan. Pangasim bakit? Sa kumalaang ti lalaki ti biyag mo Ay, nagita ka ti pampanunuto mon? Ti panunutam. Nukasano ang makaruwar ka? Ingkarok nga rod ti basol ko iti pagbaludan, kat iti nakarwarak, nagbalbaliwakon. Pagbababawyak di jay ngay naramid ko. Isadya kon inulit apulos. Alakastan, tuy kabsat wanugayem mo, bagbag. Alagagayam, ditan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan ni kabsat bagbag. Dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose, pare ti script, kan pare ti drama, ti gayam yon, Jenna Almoite. Isagsagot kada kayo to YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Agyaman kami manan. God bless kada tayo amin. Biyag ti tao. Hello, good morning, good afternoon, good evening. Adamanan ti pagayam mo nagayam yo. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Kumusta kayo? Sa bali man na napakasaritaan ting kami patangatang ita. Ngam sakbay ting kam pa nagdrama. Kaya't kumampay ay shout out dagiti sumaganad. Sangapulo pa ilati may shout out tayo ita kat inton sumaruno. Siguro mga sangapulo manan. Kat no di yung mga ganda gitinagan nyo, paki-comment na lang tapno mabasak manan. Ta siguro dagiti daduma nagaburanan kadyak mabasan nga masublian. Iso pasensya ko man. Shout out kada Madam Jasmine Rivera, Imelda Cabang, Jules P. Estacion, Jovelyn Garcia, Florenda Kimpaoy, Rodalina Sagid, Imelda Tano, Al and Kathleen Umayas, Leonora Bautista Canida Nieveras. Intay nga ro dandanggan ti sabali manan nga episode dito'y drama tayo. Biyag ti
tao. Aramidak ti amin, tapno makaadal ka lang anaimbag. Risa, anak ko. Agyaman nagtatang. Di kaya't kau, agbalin kanto ang maestra dito lugar tayo. Awanton ti mang tagtagibasit ka na tayo a pamilya. Wan tatang. Nagrigat ti panagbiag tayo, anak. Iso akanayon ka apalagipan, alalay ngem ti agadal. Why? Wan tatang. Sapay lang kuma, tadi nakpaya ni ti arapaap ko keng karisa. Ay na, adda ka man nandito'y talon mo, kabagis Rudeng. Kasla di ka mabanbanaw. Ay, para kinirisa nga nako, ter aramida, kiso nga agagawa ak kabagays. Kayat ko makaadala na imbagjay ka anakam. Ay katun angam di kamutan agin ina na kabagays. Amangan numakala kamut iti sakit mo iti kastangar aramidam. Napigsa ti kararag ka, kanya po Diyos kabagays. Iso sa anak ngagsakay. Kabagis Rudeng. Awan, di rumba nga pagdanagam kanya kabagays. Kabalak na ito nga aramidag. Nangatungamen ti arapaap ka para iti anak ka. Agbalintaw ang maestra dito lugar tayo. Kumusta ma iti panagadal mo, Risa, kaanakan? Nasaya at mat, Auntie Delia. Nagagat ni tatang mo ama panagtrabaho, iti taltalon na. Tapno at dala ang gastusam ama panag-eskwela. Masyanak pa yan kankwana. Mababainak lang unay kinitatang ko, Auntie. Iso alala ingak mati agadal. Ay katrumpang laang ari sa kaanakan. Agsakit lakit di tinakam kan kanitatang mo. No paayom ti kayat na mapasama. Auntie. No kasapulam ti tulong ko. Ibagam lang kanya. Si dada anak at tumulong ka, kaanakan. Ay, panawa mo daytan inawa manak ko. Si akong ti mga ramid iti dayta. Ingkakidyalaan di librom ta agribyo ka. Nalaka lang dating aramidan, tatang. Siya kaon. Mapangkan ni jay salas kat alam jay librom ta agbasa-basa ka. Tatang. Ay, saan ko manatangkan ti ulom, Risa? Aramid mo jay bagbagak. Wen, tatang. Agar mo sarkan, sakbay amapan kay di pagadalan niyo anak ko. Nagsapa kayo matan na nagluto iti pagarmusaran, tatang? Aywan diyak ngamin kaya, tamabisinan ka mapan di pagadalan. Tatang. Alag, tukaw kalitan, tamangang kan. Wen, tatang. Adda ka matgayam dito anak katugaw. Ite ka pa isapsapulin Risa. Ni, si kamit gaya marandi. Apa yung sapsapulan na? Kwa? Awan, kaya't ka lang nga makita. Anya? Saan ka ngamin anak kita di kalman diti pagadalan? Gaputa sa anak kasimrek. Adda ngamin na panak? Randy. Adda ka di pa klase mita, Risa? Awanan. Ornosek lang dagito'y gamit ko. Kalpasan na, agawin akton. Kwa? Adda ko mapay pangawisakan ka? Sa dino? Inta mga niti restaurant? Ay na, pasensya kan, Randy. Naskin nga agawid ak adagos, kalpasan ti klasik. Mabita lang mo't amangan. Please? Randy. Pagpakpakaasya, Krisa. Mabalin ka di akaduain na kamapan mga niti restaurant? Sige man lang. Tapno saan ka gumura kanya? Oh, yes! Dati kayat ko kang Karisa. Di ka madanagan. Siyak naggastos. Kan itulod kan tumata ni Jabalayo. Ay na, kabagays. Itay kapay apumanag na dito'y paraangan niyaw. Apay aya. Maliman. Di pala nagawid ni Risa nga anak ko, kabagays. Ang mga no dapay klase na, kabagays. Di ka kadiunay agdandanag. Unang nakasangpit kumaan iti kasto nga oras. Sa dino nga itinapnapanan nat. Kasla dinak dengdenggan kabagis Rudeng.
Ang mga nuada pa ije pagadalan, iso asaan pa'y anakawid. Ay, kabagays. Agawid tulat ta, numalpasan ti klase na. Punasam ka di day ta panagdandanag mo, kabagis rudeng. Apay ngay takala nga sumang Petrisa. Sumipngitan. Pasensya kayong tatang. Saanan ang maulit? Agpapaaram kan sa amot iti pagadalan yaw. Tatang. Gumarang ganjang kamutan. Agpudno ka man kanyak. Napan ka ka din nakidait. Iso simang pet ka iti 10 oras. Napan kami lanangan iti restaurant kinirandi akaadanak, tatang. Kuna akong kahit nga damadingar aramidam. Lalaki mo gayam ti kakuyog mo. Iso nasipngitan ka na nagawid. Tatang. Ay, Risa di ka agar-aramid iti jak kaya tapno nasaya at kamot kanyak. Ha? Tatang. Tandaan day ta. Wen, tatang. Apay na kal uli magkarisa. Nagliday ti rupa ma. Apay ka di? Kuya, awan day ti Randi. Di naklatan ikaskaso. May papan ka di ni tatang mo? Iso analiday ka manin? Wen, Randi. Inong tanak ni tatang, idinasip nga tanak anagawid ije balay. Pasensya ka na. Siyak tiga po na no apay nga inong tanak ka. Di mon panunutin day jay. Istrikto lang namin ni tatang ko. Di na kayat amarabyanak nga agawid. Mawata, Krisa. Sige mapanakon iti sumaro no subject ko. Sige. Aganan nagkarisa. Basit lang na panaguray, agturpusin ni Risa nga anak ko, kabagays. Nasaya at nukasta kabagays. Makunak taon nga da nagbanagan dagiti bambanog kao amang papaadal kang kuana. Kabagays. No si bibiyag pa'y kumaday di asawak sigurado ang maragsakan nitan. Gaputa, dandanayin ti pa nagturpos ni Risa iti kolehiyaw. At danton maestra nga anak mo kabagays. Ayun ken ka na kamait. Awan ton timang tagtagibasit ka na tayaw. Kaputa, danton maestra nga anak kao. Kabagays. Iso nga anusak matyag trabaho iti talon kao. Tapnod da pangalagi ti gastusin di anak kao nga agadal. Sumagmamanulangan na bulan. Agturpos tayo iti kolehiyo, Risa. Wen, Randi. Maragsakan lakit din ni tatang numadanon day taka nito. Agkuyog tanto matlang ag-review. Kaya't kung amin adwata ang makapasay ti board exam. Si kaman. Kaya't kumat data. Tapno adda kadwak ag-review. Risa, di kanto ko magbalbaliw kanya ka. Apay na ibagam data. Amkag ngamin. Nga mga numaysakan doon na may strakat, malipatan lakton. Sika talaga. Agkakanap dagiti bagbagam. Apay ko mamalipatan ka. Kan may sa, agpada talaang iti kurso. Saan aday tati kayat ko asawan? Ha? Ang mga nagbalit ang tirik ng kanya, kas may sana singadagayam mo. Mabuti ngak ngamin. Ang mga dinakton paganano. Ay, yak maawatan dagiti ibagbagam, Randi. Sana ko nagpalpalikaw pa. Ma'am, nalablabos pa yung gayam ti pangibilbilang kang ka. Anya? Ay ayatan ka, Risa. Randi. Pakawanan na kumano ni bagak daytoy. Ngan, dayta tipod no marikliknak. Di nakman rabakan iti kasta. Ni, saan? Saan ka rabakan? Talaga nga gayatak kan ka, Risa. Kablaawan ka, anak kao. Nakaturpos ka ni di kolehiyaw.
Tilangan pa nag-board exam mo ti Aramida, tapno naan anay kan, a maestra. Agyaman nagtatang. Di kag danagan ako, igastusak ti panangalami ti board exam. Ipampanakil ka dito lugar kayaw. Tatang. Wen, kahit gaputan nakaturpos kan. Parchik mo't aja may sa akal din kaw, imbagla pagsasanguan dagiti kakabagyan tayaw. Da kayo latta ti makaam mo, tatang. Adto ti kwarta nga ramatam iti panag-review manakaw. Nailalay nga muain. Wen, tatang, katagyaman na ka. Mangnamnama kayong aramidat ti amin. Tapno maipasakto ti board exam ko. Day taman, di kayat ko ang mga gananakaw. No may sakan to na maestra, napintas taon ti panagbiag ta. Wen, tatang. Kahit sa dinaw, ti kayat mo apag-reviewan ngay. Ijay syudad. Ado ti review center ijay amabalin ko apapanan. Si kalata ti makaamaw. Asa na balay, ta itin kumit ti kwarta aka sa pulam. Nakasagana ka din amapan iti review center? Wen, nakasagana akon. Manugot ka din ni tatang mo nga syudad ti papanam? Wen, Randy, impakadakmet lakin ni tatang ko dayta. Nasayat nga rod ano kasta Risa. Adaan mo ka mabalin mo apagabangan bayat ti panag-review. Kasta ka di? Wen Risa, isungawan ti rumbang nga pagdanagam. At dagaya man ijay syudad ni Risa, kabagay. Ay, wen kabagays, napan nag-review di ka anak kami jay syudad para iti kinamaestra. Ay, no, maipasa ni Risa ti board exam. Naan-anay iton a maestra, kabagays. Ay, nakabagays. At damot laangan nagbanagan dagiti bambanugmaw. At dantumatan kaanakak a maestra. Ay, wen akabagays. Maestra ko naman. Mabain tumatan na dagiti karuba amang lais kanyak. Rabien kabagays. At dakapayla dito'y paraangan a nakatugaw. Wen kabagays. Pampanunutik laeng ni Risa nga anak ko jay syudad. Kumusta nga tanti pa nag-review na ijay? Ay nakabagay, sigurado nga aramiden ni Risa ti amain. Tapno makapasanto iti eksaminasyon. Agbalintun a maestra ti anak mo. Ay, rumbang laing aramiden na ti amain. Tapno makapasa ka ba, guys? Down tinagastos ko iti panagadal na sika. Dandan ni Jack pa yun agina na. Tapno laeng adamited ko apang matrikula na. Talagang amin nakayat ko ang makaadal di ka anakam, kabagays. Ala, sumrag kakit din di tabalay mo, kabagays. Rabi iuna yan. Adda kapayla dito'y paraangan niya ngagpampanunot. Sa anak pa yung amin ngagtuglap, kabagays. Ala, yun namlatan ti agawaid. Sumrag kaktulatan di tabalay no madamdama. Ano ka di mo't lang tinaadal mo ije syudad iti pa nag-review manakaw? Wen, tatang. Ala, mangtedak tumanin iti gastusan para iti examination mo. Agyaman nagtatang. Adon tirigrigat yo kanya. Maasyanak pa yun kada kayo. Ay, di mo bang panunutan day ta? Pagrebengak nga ma'am, timang paadal kang ka. Tatang. Saan na ka mabambanong ngagtrab-trabaho iti talon ka o basta damited kukang kaagastusan? Tatang. Alagi na nakananakaw. Amo ka na banog ka naggapaw jay syudad. Kumusta ka ba, guys? Napan ka din nag-exam ni Risa? Wen ka ba, guys? Nasapa itay anapan nag-exam. Sigurado na makapasa ti anak ka ta. Nagdala ni ti review center. Dakil tinamnaman na makapasa ka ba, guys? Nasirib jay anak mo. Ay, natawid na ati kinasirib ko ka ba, guys? Ay, so apat siya ka makapasa jay anak ka. Kabagay. Iti saan ngagbayag at danton maestra nga anak ko, kabagay. Kumusta ti kalkalpas nga exam, Risa? Ay, madandanagan na, Randy. Oras siya karod. Agpada tayo ti marikrik na.
Masapol ang makapasata, Randy. Pampanunutag ngamin ni tatang ko. Adun ti sakripisyo na iti panagadal ko. Iso arong banglaang ang maipasak ti examination. Risa? Maasyanak launay kinitatang ko. Dandani saanan nga agina na nga agtrabaho ijay talon na. Tapno at dalamayawat na kanyak akwarta. Risa? Nga tumatyara pa ko para kada kami kinitatang. Kaya't ko ti makatulong kan ko na. Resulta lang ti maur uray Risa anak kao. Mamati aklaunay anak kapasaka. Wan tatang, urayan tayo lang ti resulta ti examination. Itapay laeng kablawan ka anak kao. May sakan to na maestra. Ti kayat kao, dito'y kalugar tayo nga gisuraw. Tatang. Well, ni paneknek mo man kadagiti manglalais kada tayo, akabalan tayo mati agbiyaga na namay, sana pasig arigat, ti mapadpadasan tayo. Tatang. Ay, maragsa ka nakmait, gapota addanton anak ko, ang maestra! Ha? Ano si kahit asawan da ito, Risa? Awan ba't tinagan mo iti listahan lagi nakapasa ang maestra? Ha? Saan ka nakapasa ang maestra, Risa? Tatang, di kay ko magpungtut. Inaramid ko mati amin tapno makapasaan. Anya kay naramid ti amin nasasawam? No naramid mo ti amin, dad na kumanagan mo iti listahan lagi nakapasa. Baka wanendak no pinaay kayo, tatang. Jakmat na gayatan da ito. Di ka man nagsangit-sangit da nga. Nagdakal, tinagasgastos ko kang ka. Pinagadal kay Gusto. Ita, kastoy, ti subad mo kanya. Pakawanan dak, tatang. Pakawanan? Pumanaw kang salbang. Ang mga nudyak makapagtepal kat madangran kamay. Tatang. Pumanaw kan ko na. Kat saan kan nagparparang kanya kiti kaanuan. Sige, palaw! Ay na, kabagays, saan arumbang a pinapanaw mo ni Risa? Saan namot anagayatan asaan ang makapasa iti kina maestra? Anya saan? Gano nag-review-review pa'y? Pinaaynak isarumbang lang kang kuwan at mapapanaw kabagays. Anak mo ni Risa, kabagays. Maawatan di ka man sumanaw mo, di ta kabagays dilya. Awan mo tinitultulong mo kanya ka ng paadal ka ni Risa Kabagays. Kababain ka dagiti karuba, asaan ang nakapasa ni Risa iti kina maestra. Ay na, anyalangan ti kunaenda, di bagbagadan, ngawan ang muna, ababab. Isanit mo lata, Risa. Tapno malagaan ang tirik niya. Kasano akitan, Randy? Pinapanaw na ko ni tatang ije balaymi. Di kagdanak. Adda ka tumulong ka na. Randy. No kayat mo, agnaid ka ni tibalay mi. Kasaritak ni manang ko. Anya? Nakapasaak kas may sa teacher, Risa. Matulungan kay ti pagparparikutan. Ulitek. Nakasagana ka tumulong kang gagabuta. Ay ayatan ka. Randy. No saan ka man na nakapasa ita? At dapay mat sumaro no agundaway. Tulungan ka, Risa. Randy. Amok nga ngaramid mo mati amin. Mamati ka na sirib ka. Iso di ka mapukawan ni tinamnama. Patsak, makapasakan to matlaang. Randy. Saan pa yada ito tigibos ti amin? At danto pa'y napintas agasa nga uray kang ka. Makatawanan, tinapalabas manipod pinapanaw ko ni Risa nga anak ko kabagays. Ay na, agbababawi ak, itiday dyan ngay naramid ko. Mailiwak pa ikit din kan kuha na kabagis. Ay na, kabagis. Di ka kayat asideran. Ita, naamiris mon abid daw ti panang papanaw mo iti anak mo. Kabagis. Nasingpet ni Risa nga anak mo, kabagis. Patyak nga agawid tumutla ang dayjay. Ay na, sapay la ko maa kabagis.
Agkararag kakitday nga agawid ni Risa. Saan nga amo ni Risa tagi mula iti sakit tinakam. Mamati ak nga agsublimot la dito'y lugar tayaw, kabagays. Oh, makitam? Nakapasakan iti may kadwagon daway, Risa. May sakay ta na maestra. Agyaman naklaunay ititulong mo, Randy. Sigurado ang maragsakan mo't itan ni tatang ko. Anyang aro ti panggap mo ita? Agsubli akon iji balay mi. May samot tan atawan ajak nakita ni tatang ko. Mailiwak matan kan ko na. Si kalat ti makaam mo, Risa. Ilawlawag ko kan ko na. No apay asa anak ang nagparparang iti makatawan. Kayat ko ngamin ama ipamaysa ti panagrepasok. Ha? Risa? Anak ko! Wan tatang. Siya dito eh. Ay, nagyaman na ang anak ko sa nagsubli ka ba't lahingan dito'y balay. May iluwa ko na hanggang ka. Pagkawanin na anak ko. Tatang, di kay agpakawan kanya. Maawatan kayo. Nagawid ak. Ta ipakaamok kada kayo amay sa at itan anaan-anay ang maestra. Anya? Maestra ka itan? Anak ko? Tatang. Naipasak iti may kadwa agundangway ti board exam. Isong awanan ti rumbang apagdanagan niyo. Ay, nagyaman ak, Diyos ko. Sa anak ang nagimula iti sakit tinakam, tatang. Nagbalin akarit kanyak ti amin. Da kayo tinagbalin nga inspirasyon ko. Risa, anak, pakawanin na ko, ma. Ay natatang, lipatin yun dali jay. Agyaman tayo kit di iti apo. Gaputa dinengeg na dagiti kararag ko. Amatunoy ko ti arapaap ko, nga agbalin anan-anay a maestra. Wen anak ko, ay na, professional kagaya man. Nakaragrag sa kak para kang ka. Kahit naiulitag-tagkid daw iti pamakawan kang ka, Risa. Sakripisyo ti kasapulan, tapno magunod mo, ti arapaap mo. Bueno, gagayam, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Macy Malu. Isagsagot kada kayo ti YouTube channel tayo, Jenna Almoite Drama. Agiyaman kami.